sa 36 ka tuig nakatilaw na gyud og kadaugan sa FIBA World Cup ang Philippine National Basketball Team Gilas Pilipinas. Gipildi sa Gilas ang Team Senegal 81-79 pinaagi sa overtime didto sa Sevilla, Spain kagabi aron makakuha og 1-4 win-loss record. Una nang wala makaabante sa round of 16 ang Gilas human kini mapildi sa Puerto Rico. Bisan pa man niini, grabe ang gipakitang katakos sa Gilas aron mabuntog ang mas tag-as nga Team Senegal. Kanunay nag-apas ang Senegal sa duwa apan nakalabaw kini sa fourth quarter ug natapos sa overtime. Daghan usab nga fans ang nalipay tungod kay all Filipino players ang mingduwa sa overtime. Nangulo alang sa Gilas sila si Jimmy Alapag ug Andre Blatch nga adunay tag 18 points ug Junmar Fajardo nga adunay 15 puntos.